Mayong gabi, Compostela. Amo kamong gimbita sa pagbisita dinhi sa among pinalanggang barangay. Ang Barangay Lupa, ang pinakailado nga main supplier o tigimo sa atong lamian ug ipasigarbo nga produkto nga nailhan sa tawag nga kiseo o white cheese nga gigama gikan sa presko nga gatas sa Cubao. Amo sab kamong giengganyo sa pagbisita sa among hidden spots mao ang Lupa Falls ug ang campsite nga diin inyong matagamtaman ang kaayahay sa palibot, presko nga hangin ug manindot nga view sa city lights sa taknang kagabhion. Gawas nining tanan nga inyong nakita ug nadiskobrehan, amo sab ipasigarbo ang pasundayag sa talento sa pagsayaw ning mga nagkahiusang kabatan-unan sa among barangay